ikot. Murag baboy daw. Iko na gyud mi. Kalimot mo. Ano na oh. Abre. Abre. Manapit. Abre. Ano na? Uy, luy dong. Luy. Pagong ka dong. Baboy may video eh. Ayo toy hay mo. Mek. Kusuga mo ta pa. Ug pamilya lagi ka na dong. Ay. Tagabalo ko. Tagabalo ka? Asa? Kanang banaan. Ako nang gigatas. Yan ang gigatas. Karon ra na kuan. Pero pwede ra po na dili kuan nun. Bilin ra na amo. Kani. Kana sila parehas to tanang lawas. Ang man ako. Katong kauban niya bae. Katong karaan niya dinan. Ang banhaan ako na guys. Tutoy. Kuan ra bitura na. Kanang banaan pwede ra na ibilin. Ako ba nang Pero kamakian ba? Iway niya sa kuan kay tumban mo. Tumban mo na. Wala na katindog. Kani. Wala na siya nakiyang. Karon na adlaw gi kan mama gi kani drink tumban. Namay gibog no itong lagi. Ulo ajud isa ka buok. Wala pa na. Ha? Murag ka man to ikuan daw. asam din karon. Diyan mo daw ipakuan. Dira. Alayo daw niya. Alag ma, ano balita rin nagulak na aw. Bugol siya. Tapangan. Tapangan. Dako. Gapo ka do gibali nang. Pero titindag ka. Atin ko lang ya. Murag siya. Atong naniod to dito sa mga pagpaniod to dito sa anong bakong balay nila. Wala na to. Kamitanan. Sabi makabalo ang gibog no to siya. Lagi. Wa boy nagkuan. Utong na. Mao kay pag kumana mo kaon. Tawag lang siya nga. Na lang kay 35. Mana na be? Ato. Dapat. Video na to. Di asa mo inahan ron? Anay kuan dong. Amo na inahan? Wala pa pa kanak. Hi guys, welcome to my vlog. Mana ni sa day? Mana na sa Kuan, anak ni Jongjong. Mo gid siya. Video yang inan na. Ako sininain ko nga. Nakakita mo ko sa Mana tidak ko apo kay ani. Grabe ka dako.